Ang tanang naguba pwede pang ayuhon sa Ginoo. Kung ang imong sapatos na langkat na nasiya, imong idong sa tigtahi, maayo pa, magamit pa nimo. Ang usa ka cellphone nga naguba, imo pang ipadong sa tigkayo. Ang atong kinabuhi igsoon, ang atong relasyon sa atong pamilya, sa managtiayon, kaya pang bag-uhon sa Ginoo o ayuhon nganuman. Siya ang Dios, tig-ayo sa atong mga guba nga mga kinabuhi. Amen. Manang igsoon ingon ang Philippians 1:21, human ako nga ingon si Pablo nga, for me to live is Christ and to die is gain. Ang akong kinabuhi ko no para na sa Ginoo. Unya mamatay ko, malipay kung mamatay siya nganuman. Ang akong kalag kauban naman ni Kristo ngadto sa langit. Igsoon kung watay kalipay sa kinabuhi karon, atong hinumduman ang kinabuhi mubo ra gyud kaayo. Amen. Sayang kaayo nga atong kinabuhi atong kana bitong atong kinabuhi sayangon sa pagpakasala ba. Unya nakamatay magantos pud sa impierno, luoy kay ta. Muna og sayang pud mo gani og malangit naman og galing ta, di pag ginato i-enjoy ang atong kinabuhi. Pagpangalagad sa Ginoo, magpagamit sa Ginoo, sayang pagid kaayo ang kinabuhi igsoon. Muna nga sultian ta karon sa pulong sa Ginoo nga naapay paglaom ang tanan. Gamiton ta sa Ginoo nga magsangyaw sa mga igsuon nga biya na mo sa sala nganuman maghatod sa impierno. Nga gamiton ta sa Ginoo nga musangyaw sa uban nga naapay paglaom diha sa Dios. Kay ang Ginoo igsoon mahatag siya mga pulong nga maghatag natog kadasig. Ingon si Pablo nga I can do all things through Christ who gives me strength. Nay panahon nga wa siya kaon. Nay panahon igsoon nga busog siya. Nay panahon nga walay muhatag niya og suporta kay pastor man siya. Pero nabuhi siya bisan sa prisuhan, nagdasig siya sa mga simbahan nga mabuhat nato ang tanan tungod ni Kristo. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsuon nga kitagaan ta niya kusog sa panahon nga kita mga luya. Sa panahon nga wa tay kanon sa COVID, gisustain gihapon ta niya og nabuhi ta karon. Sa panahon nga nakasala ta, kitagaan ta nagtsansa nga mobakod og magpagamit sa Ginoo. Muna nga diha sa Dios na paglaom igsuon mo nang salig ta sa Ginoo. Mutuman ta si mga pulong ug magpagamit ta niya. Ano man daghang tawo karon nga naulipon sa sala o daghang tawo karon wala ni paglaom sa kinabuhi. Maghikog na lang sila, magbuhat na lang sila og ilang puno ang ilang kinabuhi og bisyo. Puslan man nga wa na ko nahigugman nako, puslan man nga nadaot na kong kinabuhi na grabe maghit-hit or kung say buhaton para lang maguba ang kinabuhi. Dili na siya mao. Naapay paglaom ang kinabuhi. Ayaw pagtuo sa kaaway nga wa na kay paglaom, guba ng imong pamilya, guba ng imong relasyon sa imong wa na kay paglaom sa Ginoo. Basta lang mo surrender ta sa Ginoo o magpagamit sa Dios. Amen. Manang atong ipiyong atong mga